pa jud ka ato nga kanang application makakita unya siya kung unsa ang naa sa akong phone or basin ka nang madaot ra sad ko ato ba in exchange of few coins mo to. Hi. Kumusta na mo? Well, naana sad ko chika ninyo. Ang akong chika karon kay about sa mga strange requests nga akong nadawat from sa ako ang mga ka-chat. So, kuan, ang pinaka first nga ni request og ni offer nako kay katong a man from Oman. So, taga Oman siya originally, merg ang iyang race kay taga Oman siya, pero ang nagpuyo siya o nagtrabaho sa United States. Unya karon kay naa siya sa Mabolo kay gideploy siya sa iyang company. Unya kanang nag-chat na mi unya in a few days kay nawagtang siya, pero a few days after sa na nibalik siya na siya nga ako ra daw ang murag tarong-tarong niya nga naka-match pa so far sa kanang site. Unya iya akong gi-offeran og kanang casual dating offer nga pwede ba daw mi mag-casual dating since duol ra daw ko niya ba. He doesn't want any serious relationship right now o casual ra ang ihang ganahan. The thought nga casual, mong gistorya ni na ako kay murag na consider sa din ako ba nga nindot siguro nga casual no nga kanang kibaw ming duha kung unsa among gisudlan. Kuan mangug ko, I have been in trauma for a couple of years now and I have this problem of choosing someone para sa ako So moot to kay hadlok mong ko makasakit. So mo to merg na consider na sad nako ba nga tungod sa ko ang ka hadlok pa nga what if ika na ganing nga in a relationship nga without me overthinking about things, without me thinking kung sakto ba na nga tao or sakto ba o dili ba na nga walay posibilidad nga makasakit ko sa tao. Of course kana siya kay kini nga offer niya nana siya nga walay serious side lang sa casual lang sa nga relationship. Unya, wala lang sa feelings pa, like no feelings involved lang sa daw. Yung murag na consider na ako nga nindot bitaw no kanang naalay ka relationship ba unya wala lang ko yung masakitan, pero nahadlok ko ato kay basin makasakit ganit niya ko or mas nahadlok ko nga basin ma-fall hinuon ko niya kinadugayan sa sige na mong kuyog ba. Pero I was willing to take the risk that time. Pero ang naka-twisted manggod ato niya nga amo ang sabot kay ni anak ko nga sige okay ra nga kita pero walay physical like nahadlok sad ko to kay naarabi siya sa Mabolo. Unya nana ko nga walay physical like hug ra ko to ba or holding hands niya. Kibaw ka lalaki jud. So grabe na mong kanang sinabutay ato nga diri ra ko to ba na pero lalaki jud ay siya nga ma-request jud ba. Unya nakauna ko nga murag dili pwede kay murag alkansi ko as babae. Although ako ang motive nga ako nga what if kanang makagrelasyon ra jud kay nahadlok na jud kay ko aning relationship pa murag nahadlok na jud kay ko. Yeah, what if ako aning i-approach, ako adyo ning i-take kini ang relationship without having to be afraid nga na ako'y masakitan. What if ako adyo ning i-take pero dili sa jud na ko kaya sa sige na mong sinabot wala jud binagkaabot sa isa ka point nga magkasinabot mi nga wala jud siya physical like kay lalaki jud lagi siya moto kay kadugayan na mong sinabot nga ana na lang ko niya nga merg naluoy sa ko ba dili sad kayo ko selfish ba nga kanang I know nga makakita sad siya ihad so makasinabot nga okay sa iyang terms. Well, karon dili pa ko okay sa iyang terms kana adjay physical niya. Kalkansin ako ma-fall pa lang ko tungod sa physical ba unya kalkansin ako or ma-pregnant or unsa ba murag dili jud kaya nako ba. Ya murag
murag dili jud kaya mo to kay nana ako nga kanang you know what, murag dili jud siguro ako ang imong gipangita. I'm hoping nga makakita ra jud ka niya mo to kay pagkakita niya sa akong message ba kay iyahan akong gi-unblock, iyahan akong gi-unmatch. Pero thankful sad ko nga iya akong gi-unmatch parang dili na ko matintala. Duha nga add kaayo nga request diri nako kay katong katong sa cryptocurrency naay uban, diba? I told you in my first video nga naay uban nga ni appeal sa dating site kay magpa-like ra silang Instagram, magpa-like ra silang YouTube or magpa-subscribe silang YouTube para silang followers and stuff. Pero naa sa uban nga ni adto kay para sa cryptocurrency. So kanang naka-meet ko to niya. Unya na siya nga kanang nakay WhatsApp na ko nakay WhatsApp niya mo to kay dito na mi chat niya mo to kay dito kay nana siya nga kanang kibaw ka sa nang cryptocurrency ko okay baw ko na siya nga mo ba sige bisitahan daw ni nga website mo to kay bisita ko abi na kog test ba kung ihang gitest kung naaba ni alam babayhanan niya nasa ba kay alam gamay sa cryptocurrency so mo to kay akong gibasa niya akong gipatana and stuff. Unya pagtaod-taod na kay nana naman siya nga kanang kuana ni register ani nga kanang nga site unya by registering kay makakuha of course nato siya commission iya pero makakuha daw kog free dito nga coin ba. Unya among sad kayo kung ma-pride jud kay ko ato nga time ba kay nana ko nga kalain ana nga kuan good kanang dating site good nini mo kung pa-subscribe or imo kung pa kuanon about cryptocurrency murag interested ko sa cryptocurrency pero sa lain siguro nga time lain siguro nga website pa pero murag siya nga sa ko ato ba nga opportunity na unta to nako ba about sa cryptocurrency pero nakahuna-huna rasad ko ug naka-realize rasad ko at the end kay kuan man good magpa-download man good siya og application gani unya by entering into that site for a few coins ako amang gong i-enter ang information so basin magamit niya na ang akong information against nako ba kay you know how talented other people is they know stuff nga basin pa daw niya na magamit nako niya plus mo install pa jud ka ato nga kanang application makakita unya siya kung unsa ang naa sa akong phone or basin ka nang madaot rasad ko ato ba in exchange of few coins mo to kay murag okay rasad siguro to ang kanang ang akong decision so yeah nasad ko offer ngayon ana unya nasad ko pinaka-odd o pinaka-delikado nga offer nga nadawat so far mo siya ang ikatulo although naapa ko'y daghan nga mga offers nga nadawat ang ikatulo kay naay someone from Europe nga nakig-chat nako na siya nga naa kay WhatsApp o naa lagi ko'y WhatsApp mo to kay ni precede me with talking with and knowing with each other sa WhatsApp nana siya nga kibaw ka unsa nang matchmaking nana ko nga kibaw ko ana pero basin na sad kay na basin na aday koy mga butang nga wala na hibaw-an unsa man imong idea na ako siyang gipangutana mo to kay ni ana siya nga matchmaking kay kanang pangitaan pangitaan ako or ang ubang tao og ka-match daw nako ko nga usap to sad mo to kay nana siya nga kanang siya daw kay na-employed daw siya sa isa nga company unya naa daw sila website nga mangita og pares sa kana nga foreigner iyang pangitaan og Filipina nga equivalent nga pwede nga ka-match sa akong first nga huna-huna nga nindot lagi ni kay of course ni join ko sa kanang sa website nga for free pero katong for free kay naa mga limitations sa ako ang mga kuan ba sa akong pwede mahimo dito nga website kay of course for free pero kanron nga gi-offer sa kanang lalaki nga sila mismo ang mangita of course naaday bayaran daw sila og money sa katong mga taga-European sa katong mga nangita pero kami daw nga Filipina nga
kanang since babae man mi, dili ra daw mi mobayad. Registering sa katong website kay free ra daw as long as naalan daw mi fill upan and stuff. Nakahuna-una ko, although sa akong first thought nga murag nindot ni siya nga opportunity ba, pero nakahuna-una sad ko, ang first ako atungan ko nga kalain ana mura magkana ganing makakwarta sila out from sa amo ang hinaguan. Okay sad siguro kay makapangita sila nindot nga match nako, pero makakwarta sila ba mura na nun kung kanang murag negosyo na hinuon ko niya mo to kay na-bother ko ana ba, na-bother ko nangayo ko kanang advice akong ati na siya nga sakto ra sa to imong gibuhat day kay basin gani himuon niya ko og kanang negosyo ba nga himuon na kinuon ko og kanang ibaligya na hinuon ko sa laing tao unya i-provide baya na ako akong details dito like akong pictures ingana ba hinuon nasa dinoy point akong ati. So mo na pagbantay-bantay sad mo sad nang dapat ka magbantay-bantay sa nga mo appeal ka og online dating nga dapat na nakasasaktong panguna-una kay naa jud mga yung aniya modus operandi. So mo to siya ang ako ang mga nadawat from online, although naa ko'y daghan nga mga proposals nga na kanang nagian from online, nadawat from online from sa akong mga kuan, pero dili man sila jud kanaging maningkamot. Makamiss lagi ang Pinoy nga mo pursue jud ba sila kay if ganahan ka if dili nya okay ra sad kay sila nga mohawa nga wala ra nila nga na ba marag masanay-sanay na lang sad ka. Pero yeah, mao pa to siya so far ang ako ang mga nadawat nga odd kaayo online. Kung naamoy kanang mga experiences, I would love to hear those too. Unya, please like and subscribe para mastorya na ko ang ubang experiences nako, ma-share nako nga naasad mo yung makatunan. Og I would love to hear from you parang naasad ko yung makatunan para gikan ninyo. Thank you for listening. See you next time. Bye!